Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makhatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Pianka, 20 anyos, single, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga akong gituhuan nga basin ang sinugdanan ani, mao katong among gibuhat sa akong amigo sa 12 anyos pa ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Bianca, naan sa kuy magic? Sabada imiloy. Sige lang kag binuang dada. Lagi, dali be, tuduan ta ka. Namoy puspuro dia. Naaman. Pero saan man nimo? May akong i-magic, be, kita puspuro be. Kadiyat sa... Oh, narang paspero oh. Ambe, Ang saan lagi nimo oy? ha? Awa magic na ko ha. Pasigahon ako ring usa ka palito ha. Dayon? Dayon, akong kanon ang aso. Oh, pasali ba? Oh. Hulo. Ikaon man gud na nimong aso email. Kisod lagi na nimo si mong baay. Ah, hala. Kanindutan awon sa aso email uy. Maporma lagi mga... Ning natanawa mga lingin-lingin lagi. Dugay pa siyang mawa. Hala, dagan na kayo sila, Mil. Magic sa. Be, dali. Be, ikaw na po do, Ha? Ay? Basig di ko ka mauun. Mao lagi ka. Sundat akong gibuhat nga kanon ng aso. Dayon, uguma. Dayon, takuma ang baba. Ug nahinay ba? Nya dayon, ibuga ang aso. Kani. Imo na. Sundat ako ang niya. Up. Oh. Sige, dayon, tako. Ha? Sige, dayon. Kau na dayon, aso. Kau na dayon. Dali. Uy! Sama ni mo. Taro. Ako na ito ng aso. Ha? Sa akong tutudlan. Marag napasok akong tutudlan, Mil. Sa? Mawa ang sakit sa akong tutudlan, eh. Sakit kang iton og laway. Og marag na ay nipilit nga dili matangtang nga init. Saan man ni, eh. Bianca. O ngano ka? Sige magkagigham-igham diha. Pinakarat pag yun. Matangtang naman siguro ng tutunlan nimo diha og sige pakarat nimo. Adaot ba yan ang tutunlan mo? Ano man ka? Paminaw, maha. Maunay na hitabo. Ay, kayabag biya taon ninyo. Kanong gituon man nimong aso sa posporo nga makadaot gyud na kay pulbura gud na. Ha? Maunsa man ko ani, ma? Na, madaot ka anang amawa ka. Ay, tana sa sentro na, ipa-check up ta ka didto. Unya, unsa may girisita sa center? Antibiotic raman to'y gihatag sa center. Ayaw na tukos ba ha, Bianca? Kaya ba daot ka na? Kuan ko nang... Ma, pa. Murag ako laging matagamtaman nga murag may lasang dugo akong bakba. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sakit yun kayo nga akong tutunlan adto nga nakatuon ko sa aso sa pusporo. Murag yun nasama ang akong tutunlan o tilaok. Gidako sa akong mama adto sa among center o girisitahan kog antibiotic. Naayo ko adto.
Apan, mga after 2 years, dihang 14 anyos na ko, nalasahan na sab na ko ang baho nga dugo sa akong baba. Unya, Unsa? maoy na ma. Matimahuan lagi na ko nga dunay bahong dugo sa akong baba. Oy. Ayaw ko gingna nga sa kadto pa nang napaso ni mos posporo ka ni adto nga. Dugay naman to. Mausad ka ni. Dusi pa man ko ato. Pero nga no, laging matimahuan man ako ang maragbahong dugo sa kong baba, ma. Huna-huna ratingali na nimo Bianca, oy. Pero tanaw na ko nimo. Nidaot baya ka karon. Pagsulti, oy, ug unsa gyud tinuod nimong gibati. Kay lawas pod bitaw nimo ay murag malnourished. Ha? Unsa magit ka ni murag matimahuan akong dugo sa kong baba, sa? Lipon na sa ning ubos akong... Da, ngano pa ni, uy. Ay, nakpal ko'y daghang lapanan. Pagpadyok ko mahuman. Oh. Hala. Dugo man to. May sagol dugo yun ang akong luwaog. Kalain sa baho sa akong baba. Bahong dugo. Hindi na ko tiwasan yung akong pagpanlaba, uy. Bahala na yung pauli ko sa amo. Nga naman ka to. Nga nang may sagol mang dugo ang akong luwa. Unsa? Mao lagi na, ma. Dugo lagi cute to. Ginoo ko. Kasagaran na ba sa mga ingon ana nga magluwa og dugo? Dunay sakit sa baga. Ha? So may sakit ko sa baga, ma? Kabata pa nimo kung maingon ka ni ana Bianca. Og dili man sad ka bisyosa. Anya, be. Kung nasakit man kong ingon na, ma. Diyan man sumna na ako makuha. Ay, ambot. Naglibog sa kokon, maumang gani na sakit nimo. Mga dahing usahay. May panahon nga kalit akong makulbaan. Paspas ang akong heartbeat nga maglisod ko ginawa. Ha? Uy, pa-check up ta Bianca, be. Kay basig unsa na na. O niya, kumusta man ang inyong lakaw sa doktor? Nihubag ko no ang iyang tutunlan. Unay dagang tablitas nga giresita. Has, kang nagkuarabang tambala. Unya ni asay vitamins, vitamin C. Pwede pag vitamins lang nga akong imnon, ma. Di lang ko anang dagkong tablitas. Unsa? Napugos gid kog tumar at mga tambala. Hinoon, naulian ko og miarang-arang ang akong gibati. Apan karon nga 20 anyos na ko, wa man gid gihapon ko manambok. Daot gid gihapon kay ko. Malnourished kong tan-awon. Og permi kong bation og kakapoy. Ug may panahon nga mokalit lang og paspas ang akong heartbeat. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong baba. Og nakasuway gid ko nga may sagol nga dugo ang akong luwa. Nagpa-check up ko, mihubag ra ko nung akong tutunlan, pero wa ka ko'y sakit sa baga. Ikaduhang pangutana, nakatuon ko og aso sa posporo dihang 12 anyos pa lang ko. Og murag gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili ka tumaoy nakaingon nga usahay, may sagol dugo ang akong luwa. Ikatulong pangutana, daot kay ko, malnourished kong tan-awon, og permi kong bation og kakapoy, og naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Nga naman sab ka ni, ikaw patog katapusang pangutana, may panahon nga mag-overthink na ko aning akong gibati karon. Muhilak na lang ko kay wa man may kwarta nga ikapa-check up. Unsa man kay tambal aning akong gibati, ug unsa may vitamins nga angay na kong imnon, kay daot gid kay ko. Kay usahay pod, kamay raman pod ko kaon, kay wala gi ko'y ganang ikaon. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Bianca.
Mayo nga daw mga suking tigpinaw nila sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Usmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that everything is temporary. Wala gay forever ani kinabuhi ano. A lifetime is not as long as you think. We really do not know no kung kano sa takwaon sa Ginoo. So binutan lang gid as much as possible. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Bianca, 20 years old rather, taga Bohol, single, punto medical ang problema ni Bianca, no? Isa may mga kahilan ako sa Bohol, no? Madyo nga daw ninyong tanan dahil sa Bohol, no? Ni Inop ako tumula sa akong mahinumduman na, of course, akong partner si Dr. Boots Alisna o Panty Alisna sa Inabanga, si Johnny Yu sa Kalapi, si Jose Boy Lambing sa Mabini, Chacha Boylis Uchia, si Christian Putintos sa Luon, Virgilio Andan, bay, musta naman ka bay, sa Tagbilaran, o si Mary Regina Pustanes, Porfirio Lim, Don Emilio o Angel Villa Carlos sa Ubay, Banban Bintulan o ayan Pamaus Bayod, no? O ako agree to usab ning akong mga hardworking nga mga workers sa akong farm gamay, no? Si Tibor, si Jimmy, si Makmak Obra, no? Ako rin magumangkon. Si mga sasan, no? Si Rini o si Sami o si Piring Natad, no? Mayong pagpaminaw diya sa Kantaw Anaga, Cebu. So going back to our sender, si Bianca nga taga Bohol. Punto medikal ang problema ni Bianca. Sumasa nabati ganina nato sa drama. Unang pangutanan ni Bianca, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong baba ug nakasuway gyud ko may sagol dugo ang akong luwa. Magpa-check up ko, nihubag ra kuno ang akong baba pero wala kaha ko'y sakit sa baga. Well, Bianca, no, kami mga doktor, we are always guided by the result of laboratory exam, no? Kung nagduda ka nga nakay sakit sa baga, labi na kung na-expose ka sa katao nga pananglitan na pulmonary tuberculosis, why not submit yourself for chest x-ray? Usa na sa pinaka-basic nga among pag-imuon nga diagnostic procedure. Another diagnostic procedure tagsuta kung naba kay sakit sa baga is sputum examination. So kung positibo ka, well, tagaan kag mga anti-TB medication. Naman sa itong mga health centers. Kung pananglitan ang imong lagos, so imong ngipon ba ro nagdugo, naman less ni siya nga yung worrying concern, no? So akong balikon, mo advise ko nimo diha sa Bohol, no? Tagbilaran na daghan dang mga laboratory nga kwan, maimong mo ang kanang chest x-ray laboratory man di man na mahal. So para nga ma-roll out na to kung naabugog kay sakit sa baga o naarbas imong baba magikan tong dugo nga imong nakitaan sa imong luwa, no? Ikaduhang pangutana, nakatulon ko og aso sa puspuro dihang 12 anyos pa ko ug mura gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili kaha to maoy hinungdan nga usahay may sagol dugo na ang akong luwa. Well, you are now 20 years old. So it happened 8 years ago. I don't think so. Biangka nga mo to hinungdan, no? Lain ko ning hinungdan ngano nga naakay inunta problema karon sa imong kanimong gipang mo, no, nga nay dugo ang imong luwa. Usahay ba apod ako maka-experience ko na mag-brush ko sa akong gipon, no? Nay mga dugo nga mukwan. Normal naman siguro na nag-brush ni imong gipon, nay dugo-dugo gamay sa imong gum, sabi nagkulang kag vitamin C, no? So dili kayo sa alarming. So balikon ako sa akong answer nimo. Tubag na ko sa primero ng pangutana, submit yourself to chest x-ray and sputum examination. Ikatlong pangutana, daot kayo ko, malnourished kong tanahon ug permi kong bation ug kakapoy ug naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Ngano man sab kaha ni?
Daot ka, maybe di kay kamayo mo kaon, no? Daghan man kayong mga healthy foods diha sa Bohol, no? Ayaw lang og sige lang carbohydrates, no? Pero naapog kay mga green leafy vegetables nga kuan niya. Maybe ako lang isugyot, maybe you have to submit yourself for stool examination. Kining ato bitong basic nga among gina-order sa hospital nga CBC, urinalysis ug stool exam. Mo sa man stool exam, ang atong hugaw, ang atong tae ba. Examine na kay kung naa kay mga intestinal parasites, like hookworm, ascaris, unsa pa man diha, pinworm. Bisa kung saon imong kaon og daghan, siyempre ang katurang hookworm ug ascaris, guban mga intestinal parasites, mahapi, malipay, no? So kinahanglan nga magpa-deworm ka, magpapurga ka. Daghan kayo mga available kayo mga purga nga magamit nato. Kana kung positive ka sa intestinal parasite after the thorough stool examination. So CBC, urinalysis, stool exam, basic ni siya nga laboratory orders workup nga pagaymoon daghan kay impormasyon makuha ang usa ka attending doctor sa kahimtang sa iyang pasyente. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Panahon na nga mag-overthink na ko aning akong gibati. Muhilak na lang ko kay wala man mi kwarta nga ikaw pa check up. Unsa may kahay tambal aning akong gibati. Unsa may vitamins nga akong na imnon kung daot gyud kayo ko. Kahay usahay pod may gamay ra kog kaon kay walay gana ikaon. So dili man kinahanglan kag dako kay kag budget para nga makakaon gyud kag sakto nga nutritional food labi na sa probinsya daghan mga available da nga mga vitamins nga makuha nato sa atong ordinaryo nga adlaw nga pagkaon, no? Kung mga supplementary vitamins daghan kay dang available over the counter mga ganina, no? Mga supplementary vitamins pero wa na gay ang mga vitamins actually supplementary lang ni siya, di gyud ni makapatambok. Makapahatag lang ni mo additional energy but makapa increase gyud sa imong weight is sakto nga kaon, no? Sakto nga carbohydrates, protein, uban pang mga electrolytes and minerals, no? Kung wala kay budget, I'll suggest that you go to a government hospital. Kaya na magani gasto, tiligod sama sa pribadong hospital, ha? Daghan naman ta karog mga government hospital, no? Nga muhatag og serbisyo nga kung ma-proven gani gyud nga indigent ang usa ka pasyente, wala man gani gyud na ibayad, labi na gi-refer sa DSWD. Labi na karon election time, ha? Pabira daghan ng mga politiko ron nga mo offer og financial assistance sa mga ingunaning problema, ha? Basta mo butar lang po kaniya. Ingon na, no? So, dool o government hospital, na lang, gi-refer ko, Dok, ni doktorin ni Obra, kay ngadto sa Masayo, dako doktorin ni Obra maestro ko, ha? Classroom teacher ko sa mga schools of medicine rin sa Sugbo. So, kana mga batanon, mga doktor na sa inyo sa Bohol, posible, mga estudyante ko na, ang uban na. So, mauna ako kay istorya sa imong problema, Bianca, diya sa Bohol. O akong balikon, maadyo nga adlaw ninyong tanan diha sa Bohol. Hinaot nga okay ra nga atong Semana Santa, ha? So, once again, saghang salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among mga programa sa RMN. Taas katag rating din sa atong lugar. Ako si Dr. Rene Obra, on behalf of Attorney Eileen Bathan, nga dili karon makauban ako kay nasa equally important nga appointment. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Audition Wide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.